Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jen, 35 anyos. Minyo og may duha ka anak, taga San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghitabo. Day, nag-ingon ba sila nga mas maayo ko nga mo inom kag vitamins? Kay mabdos ra ba ka? Ay, dong. Mura magkakaroon pa, uy. Sumagod. May take bagod kong mga vitamins pag mabdos na kong JJ. Ang atong kamagkuha ng anak ba? Pero mas maayo gud ko nga mo tumar ka. Kay basin ko apiktahan ang bata sa suod. Ang imoy hatag na ko nga kwarta, no? Para anang vitamins nga. Imong giingon. Mas may pag-ipalit ko na lang na sa mga gikinahanglan niya para sa bata inigawas niya. Pila na lang ba yung kapuan o mga anak na ko? Oh, sige walay. Ikibahala. Otong pa. May ganyan na kayo ito pagdaan. Taon na lang diha kung igutom na ka. Gutom ma. Pagpagod. Kaya mo ka. Doon na kayo problema? Oo man. Sulti ko. Nakaila ko ni mo. Usabay na itabo, ha? Sigurado ka ba yun? Nga akong anak ng bata, ha? Unsa? Unsa ka na pangutan na, ha? Dili ko puti. Dili siya kaputi. Pero anong ingon niya nagkulor ang panit sa bata? Oh. Nagduda ka kung anak ba nini mo? Dili ka magkabasol na ako, Jen. Tungod kay dili ikaw ay sige padungog-dungog ang istorya dito sa gawas. Nga ako maginang anak. Nahibaw ka cute nga dili ako ang klase sa babae nga ang naong tuan sa gawas. Sukat na nagtipon, wa ko'y laing gihimo kung dili ang pagpundo sa bay o serbisyuhan ka. Unya karon, himo ko suti ang ingon ana. Nagduda ka na ko. Jin. Una na lang. Unya pa kumukaon. Di paghihapon di ko ni mutag doon. Nagtod ka ron. Sige na. Magdunga na tagkaon. Busog pa lagi ko. Unya na kumukaon. Sorry na ko sa konsulti. Naibaw ko nga sa'yo pa ito. Sige, magbaon na lang ko. At doon ako kumukaon sa trabahoan. Kay bahala.
nang manghod nimo diha sa kwarto, dong. Natugra ba na? Ayaw! Oh, Ayaw! unsay ato? Day! Ah, Jen! Si Kuya Ruin! Naikaway! unsa? Huwag na lang unta nimo patuli. Ipasagda na lang unta nimo. Ila ko gusto dahil nga makadungog pag istorya bahin nimo. Nga dili mao. Dong, wa ko'y labot kung unsa isulti sa laing tao bahin ako. Kay dili sila importante. Ikaw mo'y importante alang nako. Ang imong pagtanaw nako mo'y mahinungdanon ako. Day! Sa pagkatinuod lang, daghang pangutana ang miabot sa akong huna-una. Sa dihang gipanganak ko ning among ikaduha, kiputi gid siya. Hangtod nga naapektahan na ang among pagpuyo sa kumbana tungod sa mga istorya-istorya. Pero wa ko magpada. O salamat na lang sad, kay wa na sad gyud magpada ang akong bana. Hangtod nga milabay ang 4 ka tuig. Unya? Ma, suwaw. Unsa nak? Suwaw kayo. Kung kaklaro. Unsa? Kung naapalang tako'y kwarta, day. Gida na ginuntahan ako. Kung doktor nga itong anak. Pero saon nga, igor masiguro nga itong kita ko para sa itong konsumo din sa bahay. Nagasabot ka dong. Ang ako lang ikahibot ngan ba? Kay mas mihayag man og samot ang kulor sa buhok sa atong anak. Mas may brand man og maayo. Oo lagi. Musal bitaw na akong nabantayan. Mag-ampot na lang kita kanunay dong nga unta. Dili ni makaapekto niya samtang magdakop siya. Unsa? Kasi may nag-ingon, ana, ha? Ingon man ko sila nga. Dili ko ninyo anak kay lahi ko. Puti ko unya ka mo kay mga ito. Nak, anak ka na mo ni mama ni mo. Ayaw na paminawa sila, ha? Basta kay ako ang imong papa o si Mama Jen mo imong mama. Oo pa. Masakitan sad baya ko para sa akong anak. Ilabi nagsungugon siya siyang mga kaduwa gawa sa amo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong puti man kaayo siya, nga dili man may puti sa kumbana. Unya ang kolor sa iyang buhok, blonde pa cute. Ikaduhang pangutana, usahay, dili siya makaklaro, ilabi nagmatumngan siya sa hayag sa adlaw. Mureklamo siya kay suwaw kuno. Kano man ka ha? Unsa may hinungdan ini? Ikatulang pangutana, nabalak ako kay basig delikado ni para sa among anak. Unsa magkahaday ni sakita? O nganong naingon man siya ni ini? Posible ka nga kuwang kus vitamins atong imagdos na ko siya? Ikaw pa to katapusan. Kung mahayagan siya sa adlaw, mamuwa dayon siya. O murag, mulibag ha ang iyang panit. Ngano man, unsa man gihinungdan ani? Unsa pa may angayang likayan sa akong anak nga dili makasamot siyang sitwasyon.
Palihog, kabangitang bagi ko, kini ang akong soliran, Jan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa akong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical, kay usaman ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga drug-related nga mga problema, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo sa sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o dili ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong magkutlaw nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga some things breaks our heart but fix our vision. O, gina, no? So, pasensya lang. Ang mga naipangangyo nga dili ma-approve. Basi pagsunod, ma-approve na. Alright? So, ato magtatampo ka ng alawa si Jean. 35 years old, nani siya duha ka mga anak, taga San Fernando, Cebu. Wow! Tagantag mga kaila dia. Lingan siguro na nila ni Bong Mendez sa San Isidro, San Fernando, Cebu. O ba yung mga layan ako mga kaila da San Fernando, Cebu, ha? Dagandaghan na itong mga kaila San Fernando, Cebu. Si Joel, si Lito de la Piña. Mga taga San Fernando, Cebu man sila. Ha? Nis mga Servilleta family, no? Mga taga Blue Ridges Mountain Resort. Naghahanap ko sa inyo, no? Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo. Tanami sa inyong swimming pool. Ha? Hindi mo kuno si Umpoy o si Lito o swimming pool. Pero pertimang lisuray mo unang swimming pool kay mahal man kayo. Imo lang tingnan tagbatab lang tingnan ito kay mo Umpoy. So, mayang pagpaminaw niya na Eleanor Miasco, Joseph Miasco, Mary Ann Basiliano, Sabiliano, Ken Banyes, si Jane Guidaro diya sa San Fernando, Cebu. Atong mga workers diya sa Tajio. Gagitag siminto diya sa San Fernando, Cebu. Pero pwede mang trafika ng San Fernando. Karga na kung mga tukog argo. Traffic man ang inyo diya. So, niya na ako maguning usas akong mga concern ng mga drug patients diya sa o mga problema sa bote drugs sa nga patient diya sa Argao. So, mulabay yung sa inyo every now and then. Pero nindot man ang lugar. So, going back to our sender, si Jean, punto medical ng problema ni Jean diya sa San Fernando, Cebu. Tungod kini sa yung nabati na ito sa drama, ako lang nang isumurais kaya pwede kayo pudaas kayo makuha sa kung una sa pagtambag, no? Pero kini sa yung problema sa ikaduhang anak nga suma sa itong nabati kasi puti, kuno puti. Nganong puti? Manidok, nga dili kuno siya kaklaro na ay adlaw puto sensitive ba niya sumay ko na yung mga hinungdan niya ani kuwang ba sa vitamina ang iyang anak or tawag ani niya mamula og mainitan sa adlaw so magkuli angay nga paglikayan ani mayngon ani mga problema ha so ako lang gining paningkamutan diyan nga matubag ko imong concern na bo sa imong ikaduha nga anak nga ningon ka puti no kung akong share ani nga sa mong pagtuon sa medicine naami gitawag mga albino or albinism no ay mga bata nga puti ha ano mang tay kaliwat kung taga Ukraine o taga Europe ano puti maning bata ha so tungod ni siya din kay kulang ang ingnon ta kining gitawag na to melanin. Kaning melanin mo ni siya responsible sa color sa atong buhok, sa atong panit, ug sa atong mata. Ha? Naging nang naamay problema sa mata, kung mahimo lang, ma-refer na to ng mga espesyalistang doktor sa mata, mga ophthalmologist, no? Pwede ninyo na i-refer ni Dr. Aquino.
diya sa Perpetual Socor o sa Vélez Hospital. Ay kani si Jojo Aquino, no? Ophthalmologist na siya. Yung mga kauban diya sa ACE Eye Center diya sa Perpetual Socor Hospital. O mga problema sa skin, pwede na to ni siya i-refer ni Dr. Biser diya sa Chunghwa Hospital. O kana kung naatay budget, no? Kaya mo charge bagay po yung mga private doctors man sila. So sa may mga impormasyon nga angay na itong may balaan na ng albino. Ako balikon, naanay siya yung problema sa genes, no? Ang pagproduce o ang pag-distribute sa kining itawag itong melanin. Usa na siya ka-pigment nga maghatag og kanang kulor sa atong ako balikon sa atong mata, sa atong panit o sa atong kining buhok. Kasubo na ko pagingon nga wala din itambal ni ngunani pero naatay ingnon ta pamaagi sa pag-prevent niya no? Mao lagi na i-refer na to nig mga eksperto ng mga dermatologist, mga ophthalmologist. Healthy naman ni mga bata nga mga albino, di man sila mga banlungon, dili man sila parehas mga bata nga nay conduct disorder nga arang ka problema kay dili mamutuman lugon say isulti sa mama. Kini mga albino, mga behavior man normal ra ni sila. Unya ang ilang ilang lifespan, ilang kadugayon nga mabuhi ning kalibutan is pareha gud po sa uban nga mga bata as long as mataking care of ang ilang problema sa mata o silang panit, no? Kinahanglan nga makuha nila. Ipalayo gini siya, although pwede ra gud siya mainitan po dyan, pero ayaw lang dugaya kay sensitive kay ni sila sa silaw sa adlaw. Pumati mong giwang ganina nga mula o dili siya makatutok sa silaw sa dalaw kaya usan is mga problema aning inunta kanang naay mga albino, no? So sa may atong kuan naman sila makasabot ra man average sa mga ilang intelligence, dili man ni sila ingog mentally retarded. Puti lang gud ang ilang mata, ilang panit ug ang ilang buhok. Kumuni siya sa mga taga-Afrika. Daghan dito mga albino sa Afrika. For some reasons, no? Maani siya genetic reason, may problema sa genetic mutation sa pag-develop sa bata, no? So, inaut nga nakasabot ka nga kung speaker ni Moji, no? Rare na siya, di man na siya common. Ngadto sa mga taga-Afrika, may tabo nila usa sa kada 50,000 ka mga bata na ingon ani ug kining sa Tanzania, no? Sa Europe man siguro sa ning dapit ng Tanzania, no? Muni pinakadaghan nga mga albino kining sa worldwide sa tibok kalibutan kining Tanzania naani siya usa sa kada 10,000 ka mga bata, usa sa kada 1,500 or mga basta 10,000 di moabot og 2,000 nga naay albino. Tas ni siya, just can imagine a population of millions. So mag-expect ka nga naapoy mga daghan kung makita mo nga mga albino nga mga bata. So balikon ako, ang rason ani is because of the problema sa pag-produce or sa pag-distribute sa melanin pigment na mao responsible sa paghatag og color sa atong mata, sa atong kanang panit o sa atong buhok. Wala na siya itambal, just treat the child the same as sa other mga bata diya sa inyo, diya sa San Fernando ba itong inyo? Og normal na ganyan siya, posible bright pa kining uban ng mga albino, no? So mao na ako istorya dyan sa imong problema ug ginaot nga nakasabot ka diya sa inyo, no? So sige kung labay ang inyo kay kung balikon maganaan kung argaw drug. Mama, my best book. Mommy, to all our original Best Buddies, Happy Mother's Day from Chucky.